Opo, alang sa mga nagasubo, Ginoo nga maluluy-on, Dios sa tanan, among dalangpanan, akong giampo kanimo ang tanang mga nagsubo. Hikapa ang ilang mga kasing-kasing Ginoo, dungga ang ilang mga pangamuyo, gikan sa mga kasakit nga nahiaguman, sa mga kasakit gikan sa pagkawa sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Haw asa og aga sila gikan sa kalisod nga ilang gibati ug nasinati. Hayagi ang ilang mga salabutan ug lig-una sila taliwala sa ilang mga pagsagubang sa mga hagit sa kinabuhi. Palihog kupti ug tultuli sila kanunay sa tamang dalan nga puno og kadasig ug pagsalig nganha kanimo. Buligi sila ug ang ilang matag pamilya ubanay sa imong grasya, sa kalig-on, sa kalinaw, gugma ug maayong panglawas. Hatagi usab sila sa grasya sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ilikay sila sa tanang kadaot ug katalagman. Panalipdi sila gikan sa mga panulay. Ug akong gipangamuyo karon nga unta sa tanang takna sila magapabiling nga masaligon nganha kanimo nga motuo ug magasimba kanimo. Amen.